What's up guys? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel, Bisalo Vlog. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ito po ang puno ng vlog natin. Tutulong po yung anak ko. Sobrang kulit. At yung mga no choice. Tulong daw siya. Sana pag magkikanak, dito ka rin kasipan. Kaya huwag na natin patagalin. Let's watch this. Teman. Bun. Okay, berbagal juga na alam mo. Yaling mo start eh. Bulik ka pa pa. Ha? Sana nalabong. Hmm. Sana nalabong. Sana nalabong. Sana. Uy, bulig laba ba? Yaling mo best start eh. Dia. Dia. Hmm? Dia. Hindi mo gampang. Dia. Dan. Ya patas kayo maglaba ba ya dan? Para pang kukuhan ba bahal sunod di karo malaba. Ha? Nah, sabon patas yun. La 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 la. Dito pa. Terus babi? Teraman? Benar sabun na. At makulit diri. Laba. Sana all. Batas na gabi nga. Laba ko apa? Ya. Gabi. Doon sa mana na. Sekarang na sabun. Okay, galit ka mo sa sabun niya. Mag-isip ko na. Hindi ko na ulit. Lagi sampai singir tanah. Bisa bunuh. Apa? Balikan apa nak maglabaan di kuliah. Teh. Milik ko na muna. Andrea di bang. Tinggal. Ito yun. Hindi nyo. Makan apa? Mahal ba? May lang na bito-bito. May. Tayo lang na. Parang guwapa eh. May nito. Uy. Nice. Murid ko tahu utangnya. Nice. Bye. Wala to tinga. Si hayan na siya. Ayan na. Ano ni hay? Ano ba yan? Pwede ba yan sa lagoy? Ay kung naka pagka. Si hayan na be. Oy. One sili ko na.
Suset Arena. Kina dah. Kina. Ih. Ayan na ito. Ayan na ito. Tapos Ron, kasi ito, tapos Ron. Sila na ay. Sila na. Ayan ay. Ayan ay ito. Ayan ay ito. Mapanay ba? Ayan na pala yung mapanay. Ay makita mo ako. Makita mo ako. Ada yang betul ya. Naman na. Naman labaran. Ha? Nasa na ipe? Kita belum mulai, dia tadi pakai siapa? Belajar ini.